Unya katong mga tawo nga nag-lockdown sa ako kay balo mo ani. Kabalo mo maguling. Maayo ra sa istorya, kusog manghilabot sa isig ka tawo, pero ang ilang katungod wala giatiman. Ang ilang baho wa nila giatiman. Pag mahibal-an ang baho, diha na mailhan kung unsa iya ang kinaguan. Kay ako imong biklon, di man sad ko mahadlok. Kay ang baho nako permi man, dungo gani na diha ang baho. Maunang tindod nga baho sa kuha. Unang ako, di ko mahadlok og ako'y unhan. Kay akong batasan, naadjay ko'y pagkangilad. Pero depende ra na sa tao. Kaatbang. Maunang ignon, kung nakay kasuko nako, maayo noon nga imo ko prangkahan. Ayaw paabuta nga madunggan pa nako sa silingan ug sa uban nga tawo nga mauna akong batasan, maunang imong ikalain sa kuha. Mas maayo nga imo ko sudyaan para dili mahibal-an nimo ang akong batasan nga tinaguan.